Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Usa sa mga kausa sa pagkasantos nga gisangat karon sa Causes of Saints mao ang kang Bishop William Finiman SVD, usa ka SVD bishop. Diadto panahon sa World War II, si Bishop William Finiman mo ang pinakaunang obispo sa Mindoro. Sa panahon nga mga sundalong Hapon gusto nga himuon nga prostitution house ang usa ka kumbento sa mga madre, kini wala gitugutan sa maong obispo. Mas gipili niya nga kulatahon siya kaysa musugot nga dauton ang pagkabalaan sa lugar sa mga madre. Mauto nga gidala siya didto sa usa ka barko, gipabug-atan ang iyang lawas ug bato ug gitambog siya sa dagat ug wala na siya nakit-an pa. Ang iyang kamatayon usa ka pagpamatuod nga ang tinuod nga pagtuo dili gadzod mooyon sa dautan. Karon ang iyang kaso alang sa pagkasantos gisangat na usab sa CBCP sa Causes of Saints. Aron maila siya nga usa ka martir sa pagtuo. Ang iyang kinabuhi usa ka sumbanan sa pagkamatinud-anon sa pagtuo bisan pa sa mga kalisod ug sa mga hulga. Ang iyang kaisog nagpahinumdom nato nga ang pagtuo dili lang pulong o dili lang ni siya teori ang pagtuo, kundi buhat nga gipakita sa kinabuhi ug sa kamatayon. Sa ebanghelyo karon sa Hesus nagtudlo sa iyang mga tinunan bahin sa tulo ka butang: ang pagpugong sa pagpakasala, ang pagpasaylo sa uban, ug ang gahom sa pagtuo. Giingon sa Ginoo, if you had faith the size of a mustard seed, you could say to this mulberry tree, be uprooted and planted in the sea, and it would obey you. Luke 17:6. Kung kamo adunay pagtuo sama sa liso sa mustasa, kamo makasulti nining kahoy sa sikomoro, balhin og adto sa dagat ug kini mutuman kaninyo. Usa kini kapag tulunan nga nag-awhag sa atong pagtuo nga dili sukdon sa gidakon kundi sa kalig-on ug pagkamatinuoron niini. Unsay atong mapamalandungan karon? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo makapabag-o. Ang tinuod nga pagtuo dili sukdon sa gidakon kundi sa kalisog nga mosalig sa Dios bisan sa mga imposibleng butang. Sa atong ebanghelyo, gigamit ni Jesus ang ehemplo sa liso sa mustasa. Ang pinakagamay nga liso nga nailhan niadtong panahona. Apan kung kini itanom, mahimo ni siyang usa sa pinakadako nga kahoy. Pasabot nga kung nagtuo lang ta bisag gamay, daghang butang ang mahimo niini pinaagi sa grasya sa Dios. Ang mustard seed, liso sa mustasa, nga gisulti ni Jesus mo ang timaan sa pagtuo nga buhi ug naglihok. Ang gahom niini dili gikan sa tawo kundi dili gikan sa Dios nga gisaligan. Ang pagtuo mao ang koneksyon tali sa tao ug sa balaang gahom nga naglihok bisan sa mga butang nga dili makita. Ang pagtuo mao ang pag-uyon sa plano sa Dios bisan kon dili pa gani nato makita ang resulta niini. Kadaghanan nato gusto dayon og kanang dinagko nga mga butang, makita dayon ang resulta. Apan ang tinuod nga pagtuo kasagaran nagkinahanglan og panahon og pagpailob. Ang gamay nga pagtuo nga tinud-anay makapahimo og milagro dili tungod kay kusgan ta, apan tungod kay gamhanan ang Dios nga atong gisaligan. Ang tinuod nga pagtuo makapabag-o. Ikaduhang punto, ang tinuod nga pagtuo mo pasaylo. Ang tinuod nga pagtuo dili lang nagtuo sa Dios apan nagtuo usab nga posible ang pagpasaylo. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, if your brother sins, rebuke him, and if he repents, forgive him. Luke 17:3. Kung ang imong igsuon nakasala, sultihi siya, ug kung siya maghinulsol, pasaylua siya. Ug bisan pa kung makasala siya kanimo 7 ka beses sa usa ka adlaw ug mobalik sa pagpangayo og pasaylo, kinahanglan pasayloon mo siya. Ang pagtuo, ang
pagtuo ug ang pagpasaylo dili jud na siya mabulag. Ang pagtuo dayon walay kaluoy sa likwaot. Si Jesus nagtudlo nga ang pagtuo kinahanglan magdala og kasing-kasing nga mapasayloon. Kung walay pagpasaylo, dili mo lihok ang pagtuo tungod kay ang kaluoy mao gayud ang hunahuna sa Dios. Kasagaran nato, dali ra nga mosimba, dali ra nga moluhod, dali ra mo ampo. Apan lisod o dili mo pasaylo. Apan ang pagtuo nga walay pagpasaylo sama ra na sa usa ka lawas nga walay kinabuhi. Ang tinuod nga pagpasaylo nagpasabot nga musunod ta kang Kristo bisan pa kung sakit, bisan pa kung lisod. Busa kung gusto nato nga buhi ang atong pagtuo, kinahanglan usab nga buhi ang atong kaluoy. Ang tinuod nga pagtuo mo pasaylo. Story time. Ngadtong Huwebes, usa ka higala ang mihangyo nako nga mutabang pagpangita og pari aron mumisa sa iyang amahan nga namatay o gihaya sa Rolling Hills sa siyudad sa Sugbo. Lisod yun ang pagpangita kay kasagaran sa akong mga igsuon nga mga paring SVD nanguli sa Bohol alang sa kalagkalag o sa 150th anniversary celebration sa among kongregasyon. Mao nga pag-una niya og ingon, nibalibad ko kay kasagaran sa akong mga kaubang mga pari bulanon. Mao nga manguli ba jud na sila. Salamat sa Dios pag try nako og pangutana kinsang paring nahibilin sa among community. Nay usa ka pari nga nagmaayo gyud nga nagmaayong buot gyud nga ni volunteer nga siya na ang mumisa. Pagkahuman ang akong higala miingon kanako, Father, gimilagruhan ba ako ni St. Arnold Jansen karon? Of course, natingala ko og nisulti siya nga niadto gyud ang adlaw nagampo siya sa Pink Sisters ug nangayo og tabang ni St. Arnold nga adunay paring SVD nga mumisa sa iyang amahan. Ug mao gyud ang nahitabo. Ang iyang pagtuo bisan gamay ra nahimo og milagro. Sama sa gisulti ni Jesus, bisan ang gamay nga pagtuo makapamunga og grasya. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-auhag nato karon nga palig-unon ang atong pagtuo o ang atong pagpasaylo. Bisan unsa pa kadako sa atong problema, kung atong isalig sa Ginoo siya molihok. Ang atong pagtuo kinahanglan nga buhi ug andam nga mutuman sa kabubuton sa Dios. Apan hinumdumi, ang pagtuo walay kahulugan kung dili kini magbunga og kaluoy. Ang atong pagsalig sa Ginoo kinahanglan makita sa atong kaluoy sa uban, labi na sa mga nakasala nato. Ang pagtuo nga buhi, mao ang pagtuo nga nagpasaylo og naghimo sa kalibutan nga mas malinawon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.